Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ngulngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kas kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipayan naman lagi ta? Syempre, Ate Pres, kay may tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagroso kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen, ang milagrosong kapsula. Produkto sa SED Marketing. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko.
Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Nganong gitutukan mo kuno maayo nga ingon og puno sa kahibong? Ikaw. Ha? Ikaw gito. Ikaw yun. Nga unsa? Ha? Ma'am Charmin? Delia. Siya gito ang diha sa kundam ko. I promise to be your ever faithful, honest, and loving husband. Ma'am? Ha? Ma'am, ngano? Ma'am, nasuko ka bang gisunog po ning suot sa imong amahan? Si Sir Mike magunong nagpugos og pawam na ko ani, ma'am. Sorry, ma'am, mahimo ko naman sabing hubuon kung wa ka kauyon. Let's go. Wait, ako na, ma'am. Get in. Oh, Ermitanya? Ay, naglibog siya. Naibaw ka bag unsi iyang gikalibgan, Ermitanya? Ay, lakaw na. Kay ganina ra siyang nagpaabot nimo. Basig mauwahi ka mo sa inyong tambungan. Nalapag ayo-ayo mo, Sandro. Salamat, Ermitanya. By the way, angayan ka anang imong gisolog da. Ni kailang driver lang kang Charmin. Angayan mong parison. Salamat, Ermitanya. Lakaw na kay na. Nasuko ng maldita. Okay, Ermitanya. Naglibog si Charmin. Kay nakita na niya. Sayang damgo si Sandro. Bisan unsaon pa nimog likay ang imong kapalaran, mo pagyud gihapon kini ang imong padungan. Dunay baki sa may sapa, malipayon siya. Ma'am, nasuko ka ba na ako, ma'am? Sorry na. Ang pag-drive ni mong atimana. Okay, ma'am. Imo lang tang gida si Yaya Sili, ma'am, aron may kaistorya-istorya ka. Hindi mo kaganaham kiksulti na ako. Kay baw kang party akong atuan unya magdadako nga Sally? Nakita mo ko na kung gibati ka kahasol. Basin gusto ka nga may kasultihan si mong kahasol. Ug since di makaganaham kisulti na ako, mas mayo unta to kung may lain kang kasultihan. Di ba ka muhunong og tabi? Ay, sorry mama, wa mo kumanad anang may kauban ko sa kalugar o niya, di bag tingog-tingog. Ganahan gyud ko makiksulti. Unya kay di mo ko ganahan makigsulti nimo. Aw okay ra kung di ka ganahan mo tubag, ma'am. Pasulti-sultiha lang sad ko. Balag, ako rin maminaw ko isulti. Mura kong buang ani. Labaw pa. Turn right niya, oh. Okay, ma'am.
Ay, asa mga tao ni sila pa doon kagutom. Ba na kung sunod-sunod na nila. Mayo tayo ginig-abutin sa partiro. Pakal yun. Makaapil kong pakal. Pita sa nino Sandro eh. Kanindo trabaho tao na mus kinabuhi tao na mo dito. Kami mo ro'y haring gangis ito pa sa probinsya. Basta may bawaan mo yung sakop ni Madam. Sa pamilya lang doon Sandro. Na, haring gangis na yun. Nya karon. Kami na may sunod-sunuran na mga dato din hinoon. Si Sandro nga dato kayo. Maom di kabuangan ning iyahasang usa ka dato po. Nagpapobre man. Hay! Oy. So sila ng Malong Hotel. Anak, tingali dahil ang resepsyon tambungan yun yung partin de Charmaine taon. Umusuod ko. Sundan ako akong amo. Okay, niyan ta, ma'am. Mao naman ka ni. Kadiyot. Hinay ma'am ha. Kay dili simentado kini atong giparkingan. Murag mga gifang file nga mga bato ba. Naka-hills na ba ka? Nganong iya man sa ka-parking din, hi? O ano mong gilaing ka parkingan? Kita bitaw kang puno-puno na ang ilang parking lot. Unya, unsaon ako pagtabok dito dapit sa simentado iniron, ha? Malubong man ni akong hiyas ang mga bato. Alsahaw lang ti ka, ma'am. Unsa? SED Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Ang akong anak nga grade 12 student atong higayon na di bati gid niya nga pamanhod sa iyang tiil hangtod sa iyang batang. Ang asawa balaka siya itong miaging tuig na diagnose man siya nga naay diferensya sa kidney. Pamanhod lagi diri sa iyang pikas lawas sa batang hangtod sa iyang tiil nya maglisod siya glakaw. Nabalaka ko kay medyo nagpingit jud siya ba kumaon na pud ning sakita ba. Nay nakatambag sa ko na magtumar og kugon. Gi 3 times adin ako siya gipatik na upside na gid ang pamati. Makapamatod po kaning kugon nga epektibo jud. Paniid na ko pagkaugma ug na kalma man siya. Ruel Balili, taga Surop, 44. Health Testimonies. Buang ka? Nganong asahong gutaw ko nimo? Aron ba di ka maglisod? Aron sad di madawat ng imong heels. Maglisod jud kag tikag anang kabatuan, ma'am, kay medyo fitting ra ba ng gawon nimo? Kapisit pa ani oy. Dali naman be, aron ta madali. Ups! Ay! Uy, gipunin naman ko nimo, gialsa man ko nimo. Ibutang ko ba? Ibutang ko. Hilom lang, ma'am. Ay lang sige lagas kay. Madagmaon niya ta. Ibutang ko, animal. Aron ka ibutang sa unahan. Diha ka. Kalagot ka, animala ka, oy. Mangalsa man lang ang waka manangid ako. Ang akong purse, nabilis sa sakyanan. Kasayo na. Akong balikon, wat ako. Animala. Kaya ano yung nakaalsan ako? Ug unang higayon nga naduol ko niya. Ug nagkadapat ang among panit. Ang iyang dugain. Kapusok niyang dugain. Ug kamasulod sa iyang bukton. Ni ana siya ayo. Ma'am, yan ang imong... Si pangalan ni ma'am? Purse! Purse. Imong cellphone. Nanasab diha kung isod. Buot-buot kag open sa akong purse, da. Ay, kita man ako imong cellphone sa imong gilingkuran sa front seat, ma'am. Ako lang siyang gibutang diha sa imong... Si pangalan ni gani? Oh my God! Ka-bright ang tawhana, eh. Si pangalan ni ma'am, ako lang Purse! Di ka kasabot, purse! First. Mauna. First, murag naguna. May ganit kay, may initiative ng driver mo, ma'am. First, lagi ba yung giingon mo nga imong nalimtan? Giapin ko lang sa punit ang imong cellphone. Kaya ka na? Kanit lang. Asa ba? Anong gikunitan mo ko ni mo? What ako, ma'am, ay pamiya. Kinahanglan magdungan ta. What? O gano'ng kinahanglang magdungan ta? May bodyguard ba di ay nga layo siyang gibantayan? Unsa? O kasi buot mong ipasabot? Paminaw, ma. Ang instruction ni Sir Mike nako, bantayan ti ka. Sundan bisan asa ka paingon. Unsa? No, ha? No. Ayaw pakita sa akong mga kabatchmates. Please lang. Mawaw ka na ako? Kini, naw nga.
imo ikaw. Ikaw ni mo ni ma'am. Kagwapos animal. Pero kapa na nga. Ma'am Charmen. Ops! Awa ka lagi. Huwag ka kabantay sa sakyanan nga padong sa department ni. Ay lagig palayo na ko. Kung mahimo, gunit sa kong bukton. Sa? Patik! Kuha tanan ni malong cellphone daw Sandro ang ilang may sina ganina. Muruwa gini amo. Gituman gyud niya akong giingon niya nga mulabok yung mayo. Nilabok yung kanahan ay. Porbida no? Ngayon sa bang 2 taon parison kayo. Si Ma'am Sarmen bida. Kang hinduta. Humuta ka taon na ng Ma'am Sarmen no? Humuta. Way na himutaon. Waka kisi-kisi si Regi Alsa taong do Sandro. May mahimo baka taon siya nga dako magkay braso ni Dong Sandro. Uy. Unsa ba ni? Sige mo kong tabi ni. Nawa namin na nun nga kung amo taon. Basta. Dihato sila sod. Musuot sa ko. Dinhi ka lang. Ha? Dili ka pwedeng musud sa social hall. Kamirang mga ka-batchmates ang angay nga musud. Di na mahimo, ma'am. Bodyguard man ko nimo. Unya ang ingon ni Sir Mike na kung kung asa ka to ako. Ayaw ko pa kauwawi ang sunod-sunod ni mo nako, ha? Di na ko batang gamay nga kinahanglang sundan pa ni mo hangtod sa suweda. Kasabot ka, ha? Okay, ma'am. Gitaganday kong Sir Mike sa imong cellphone number. O namiss ko lang natin ka. Tawag ka lang niya ko kung unsa magani. Di nila ko ang importante sa social hall. Whatever. Pita, maldita ha sa bayhana ay. Pan, mangita ko pagi na masundan ko siya. Salamat kay ni Kuyog ka ginako, tita. Tungod kay gusto sab kong malingaw, iha. Magkasino lang ko samtang may tambungan kang batch reunion party. Taysa, kanina talaga, tita? Di ba kang Sandro kining sports car? Sa ako tuod kining anak na sakyanan. Kung mao ka na, tita? Nia si Sandro aning maong hotel. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal